Mm. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Char. For today's video, magmukbang ko. Ang akong mukbangon is balot, lato, dayon, mangga. Dayon, tanawon ako. Kuan lima ra ka balot ang ako ang imukbang. Tanawon ako makamurot ako. Tansa, naman ako ang balot. Ano na ko ang kuan diha. Then ako ikanang milk tea. Dayon, sukaan. Sukaan nga walay gabay kay sulod. Wa ko nakapalit og suka sa tuba. Diha na to. Nabuak lang eh. Uy. Dayon ako'y suka dire. Suka, dayon, asin, karang balot. Hurot kahurot ba ko ani? Bisig doon kabuok balot ako mahurot ani. Hanggang na itong asin. Usa pa kabalot, murag nabusog na ko. Tanaw na to kung dako na magpiso. Hindi kung ako nagpiso, di na ito na kanon york kay magluod. Dako na siyang piso. O, awang balibo po. Na. O, awang balibo. O, nanguan na yung balibo. Nato na kanon. Ay, kalo-erds. Kuanta sa ikaduha. Nabuak siya. He. Gamay siya piso.
Di lagi ni pareho, binakukuan 16 days tanan. Yeah. Sa una kay dili ko makaugbalod. Karon kay makaon ako. Sukad nga gi-animate ko. May akong suka. Ang talato. Lang nga. Suka. Alam kayo mong suka, uy. Lang kayo suka. Tamis king mangga. Alam nga, Jud.
Grabe ka lang, Jud. Langat, Jud. Tubig. Ay, kalang. Tanawag na inyo akong sili. Duha ka kilong sili akong gibuang sa sukaan. Walang kaayo pero sige yapon butuslo. Gamay lang. Kadlok eh. Walang kaayo. Asin. Suka mahal ang kaayo. Wala nga yun eh. Aha.
Sarap. Hapit na mahurot. Kahalang. Mapay duha ka balot na bilin. Halang ka inyor.
Halang dyan siya kaayo. Kaya ako kang root sa 5 kabalot na binlan o duha. Binlan o duha. Dayon. Napakoy mangga dere nga 4 ka buok. Wala nang root. Kay busog na ko kayo. Dayon dagan paglatok. Ay, grabe jud kalang. So, mauna to guys. Load kayo siya i-partner ang kanang balot ug ang gatas. Load kayo siya i-partner. Ora to ang ako ang nahurot. As in, halang kaya akong suka. Grabe ka halang. Dili na ko mo kuan o kanang. Daghan mo kaya akong kuan nga sili. Ora to guys, salamat sa paglantaw sa akong video. Dayon. Please, kalimot og subscribe sa akong YouTube channel and don't forget to click the notification bell na diha sa ilalom. Sa ilalom, sa ubos di ay. So, thank you guys for watching.